Guys, mauni ang labaw nga makagagahom sa tanan sa atong kinabuhi. So sa pagsugod pa lang sa atong kinabuhi, si Jesus na agyud ang giya ug kalig-on. Ang Biblia mao ang suga sa atong dalan nga nagtudlo kanato unsaon pagpuyo uban sa gugma ug pagtuo. Ang kalapati nagpasabot sa kalinaw, ug ang rose nga naay cross sa ubos nagpahinumdom nga bisan unsa kalisod ang kinabuhi, ang gugma ni Kristo dili gyud mawala. Sa matag hulagway ni Jesus ug Mama Mary, atong makita ang paglaom, ang pagpasaylo ug ang grasya na naghatag og kahayag sa atong adlaw-adlaw nga pakigbisog. Usa, ayaw kalimti bisan asa ta, bisan unsay imong giagian, naara gihapon si Jesus nga nagtan-aw, nagbantay ug naggugma kanatong tanan.